mahibaon sa kalingawan. No? Diri mabasa sa Lucas 21:11. Ko basa. Padayon siya pag-ingon, na usa ka nasod nakigubat sa laing nasod, o usa kagingharian musulong sa laing gingharian. 11. Mahitaboon niya sa makalilisang nga mga linog, gutom o kamatay sa laing-laing dapit, ingon man ang makahahadlok nga mga butang o mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Amen. So magambot lang sa ulo. Yes, labing lang amahan nga Diyos, Kau Lord, magahatan ang paglangit mong kaalang Lord, magdinhugan diha kanimong Ginoo. Gamita kong baba Lord, may sandayon sa imong mga pulong Ginoo. Bisan pa usab Lord, sa naminaw, taga-islag tabunog kasing-kasing, di Lord, buksan nila ang ilang kasing-kasing diha sa imong pulong Ginoo. Salamat Lord, kintanan salamatan Diyos name we pray. So, praise God kaayo sa atong kinabuhi. Usani ka-remind sa matagusan nato makitang mga Kristohanon kabalo na gyud ta unsay mahitabo sa unahan. No? Kay gipadayag na si Biblia ang mga panghitabo karon. No, gibalik-balik lang ni sa pag-ingon nga gipadayon siya pag-ingon sa usa ka nasod nga nasod batok nasod gingharian batok gingharian gahom batok gahom. So muna mahitabo jud sa makalilisa nga pahitabo karon dining kalibutan na. So daghan yung mga linog, no? Kanang linog diri gutom, kamatay sa tanang dapit ingon man kahadlok sa mga butang mga dakong ilhanan gikan sa langit. So muna nga ang dakong panghitabo karon muna ilhanan nga ang gingharian sa Dios hapit na gyud mulihok. So daghan kaayong mga kahadlok diri ning kalibutan na, no? Dinhiniining atong gipuy-an nga yutan-on, no? Daghan na kaayong ilhanan gikan sa langit. Bisan gani ang mga scientist diha sa kalangitan, giunsa nila pagkuan ang nagbuhat sila kaugalingon nilang mga experiment, no? Giunsa nila, no? Ninglabaw pa sila diha sa Ginoo, no? Kay kuan katong nasura wala gyud toy ulan, pila ka kuan ikuan jud kay parta inita ilang lugar. So ang mga scientist ato nagtapok sila nga gusto nila paulanon. So ninglabaw pa sila sa Ginoo. So atong higayuna dako kaayo yung baha sa ilang nasod. No mo to nga daghang pahitabo nga di ta kabalong unsa day sa unahan ug maabot sa atong kinabuhi. No matingala na lang ta nga ang Dios ay naghanay sa atong kinabuhi sa panghitabo. No mo ni ang Dios nga mo ni sa katapusang mga adlaw mingon jud ang Ginoo nga padayon ta diha sa atong pagpangalagad, no? Hadlok man gani tag no mas hadlok man gani tag masamad lang gamay unsa pa kaha nga mga butang nga dagkong ilhanan gikan sa langit. So daghan kaayo, no? Makaingon jud ta nga unsa day mailhan ana unsa day meaning ngano magdalugdugman mingon dag anas ako ang Ginoo mingon dag nga agi-remind ang mga Kristohanon nga dili. So daghan mga ilahanan og mga kuan sa mga kabituunan og sa kalangitan, no? Dili na to usahay ma-explain ang kuan sa Ginoo ang iyang gipangbuhat, no? Bisan gani nga atong kaugalingon di nato ma-explain usahay ang atong mga kinaiyang batasan, no? Mugawas din sa ato ang kinabuhi di gyud nato na malikayan. Namamaya mo ni ilhanan nga ang Dios hapit na gyud mobalik dinhi nining kalibutan na. So mo na ang Dios nagpadayon sa atong kinabuhi aron kita marimain mga Kristohanon diya sa pagtuo. Kay matud pa niya sa 2 Timoteo 3 1 hangtod sa 5. Timoteo 3, ano, hanggang sa 5. Imani kini sa katapusang adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. 2. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon o kwarta. Hambugiro sila mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili nga pasalamaton o dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, wala'y puangod, tig butang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudion, mabasagaron, o garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom ni ini, likayi kini mga tawhana. Amen.
Sumuday kalikayan daw nato sa katapusang mga adlaw daghan kaayo ti mailhan ng Dios kanato. So angay jud nato masayran sa katapusang mga adlaw moabot jud ang malisod nga panahon, no? Daghan ang kaayong panghitabo karon sa atong palibot. Bisan pa sa atong cellphone makita nato din sa social media. So ang mga tao naghunahuna lamang sa ilang kaugalingon, no? Hakog, no, unsa na hatog dili kabalong buhatag ug panahon oras diha sa Ginoo. Hambugiro, tigugal-ugal, masukilon sa ilang mga ginikanan. No? Kasagaran ng walay Kristo sa ilang kinabuhi, ila yung mga anak walay disiplina. So mao na nga gusto ta nga dunay disiplina ang atong mga anak kay ngano musukol na sila sa tuwa kung walay disiplina sa atong mga ginikanan sa atong sa tuwa. Mao na nga dili ang uban kay og dili mapasalamaton. Dili ka balong mo pasalamat bisan sa gagmay mga butang, no? Itagaan kag daghang mga butang sa Ginoo, no? Tagaan kaniya. Daghan na kang gipanghatag sa Ginoo kanimo. Pero usa lang ka butang, nga gamay ra nga butang ang gipangayo sa Ginoo mao ra gyud ang pagpasalamat. No? Dili Dios nun. Wala sila'y kalukoy, walay puangot, butang-butang. So mao na nga magpatuyangon. No, nagpadayon sa ilang mga bisyo, madumtanon sa maayo. So padaghan karon nga nagdumot jud sa maayo. No, mao na ang uban may nag-abot-bot na dili na tinuod ang iyang ipang-istorya. So mo na pabudhion sila masagaron ug garbuso kayo. Palabihon nila ang kahilayan kay sa Dios. No, mao na nga ang Dios gyud nagarimay sa matag usa kanato nga sa katapusang mga adlaw. So ang atong kasing-kasing i-concentrate diha sa Ginoo, no? Kay nagpabilin kita religyoso, pero ang ato din kasing-kasing dili nahaon sa kabubuton sa Dios. So, mao na nga ningon siya, apan gisalikway nila ang matuod nga gahom niini, likayi kining mga tawhana. So kailangan jud natong likayan ang mga tinganang nga dili gusto sa Dios kanato, no? Mao ni katapusan nga ang Dios gyud ang tanan. So daghan kitang mga tentasyon sa atong kinabuhi. No, dili na tumapungan usaha ang mga tentasyon, pero kung doon na kay Diyos sa imong kinabuhi, kabalo na ka mo self-control sa imong kinabuhi sa mga tentasyon. No, kay tungod kay doon na kay gugma diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. So, mao na ikuan sa atong mga Kristohanon, kabalo na ta unsay maayo kung unsay dautan, no? Di wala ni dili sa tuwang mga tawo naguna-una lamang sa ilang kaugalingon. Kung dili ang atong ginahuna mo lang atong buhi nga Dios nga, magpadayon ta diha sa iyang pagpangalagad, no? Dili ta kabalo mo tigbutang-butang sa itong isig ka tao kay ngano sala gihapon na. No mo na nga ang Dios padayon ta nga iya sa Dios mo sa iya kitang mga anak. So mo na ang matinud-anon diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, no? Kanuna jud siya nagagiya sa atong kinabuhi. Matud pa sa 2 Pedro 3:13 ang sada ning bag-ong yuta. 2 Pedro 3:13. Apan magpaabot kita sa gisaad sa Dios nga maong bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Amen. So mo ni nang gipangita nato mga Kristohanon bag-ong yuta. Unsa ni bag-ong yuta? Minsan na ikaw gibag-o na ka sa Ginoo. Dili ka yuta dili no. Dili ikaw na nga Kristohanon nga giumol sa Dios, no? No, gibag-o ka sa Dios tungod kay nakabalo na ka unsay kamatuoran. Ikaw gibag-o na sa Dios, no? Dili naghari na ang katarong sa imong kinabuhi, no? Mao na ikaw nga diha sa tungbuhi nga Dios gihimo na kaniyang anak, no? I-concentrate ka diha sa Ginoo nga kinahanglan mahigugmaon ka diha kaniya, no? Ang imong kinabuhi naa sa kamot sa Ginoo. Na mao ning adlaw nga ang Dios sa atong kinabuhi sa dihang ikaw gibag-o na ka sa Ginoo, mahadlok na kang makasala, no? Bisan sa gamay butang, no, mahadlok kang makasala kay tungod ang Dios dunay mga punishment sa atong kinabuhi, no? Makasala lang gani kag gamay nga diha sa imong baba pitnganay na ang imong baba mo na masakitan kag ngipon. So tinuod na dili, tinuod jud na kay ato lang mga kaagi. So mo na usa nga bisan mamalikas ko pagkatao sakitan na kog ngipon dod. Di na ko na malikayan jud nga maka-experience yung tangingana nga experience yun, no? Mao na nga ang Dios, kung tinuod kang anak sa Dios, gibag-o na ang imong kinabuhi, usa na ka nagibag-o sa Dios nga bag-o na kang langit diha kaniya. So mao na ang
kukuhan sa atong kinabuhi karon. So unsay mga manadlagon sa Ginoo makatong makasala ang dili mamyanaw sa pulong sa Ginoo. Mo na ang usa ka tong kinabuhi nga magpadayon ta sa pulong sa Dios nga naghatag natong kinabuhi. So mo na nga dili raw kutob nisayod ko nga ayatag explanation sa pulong sa Ginoo. Kinsa to ko pagpaambit kay dili ra ko sama nagtuon. Verse. Ay, mutag sa na ako ka man kapaambit diri sa 2 Pedro 3:13. Ingon siya diri nga apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug bag-ong yuta diin maghari ang katarong.